Ang tema mga igsoon, pamatud-an nga sayop ang panudlo sa Seventh-day Adventist Church nga tuig 1844. Iyaw sa topic. Ang pagsulod ni Kristo sa labing balaan nga dapit sumala sa Biblia o referensya. Ora karon pag ikaw makamoderate o kinganing topic. Ito ang tema karong hapuna mga igsoon. Pamatud-an nga sayop ang panudlo sa Seventh-day Adventist Church nga tuig 1844 ang pagsunod ni Kristo sa labing balaan nga dapit sumala sa Biblia o referensya. Kining maong topic ang afirmatibo nining maong debatiya si Brother Paul San Pablo Alima o ang munigar ang Seventh-day Adventist Brother Mitchell Bindilio. The same as sa first round sa maong debate, maura gihapon ang maong mga kalagdaan o reglamento sa ilang panagpangi. Mahitungod dining ilang topic karong hapuna. As well as mga igsoon, maura gihapon ang ato ang hangyo ninyo. Please listen, then bro, please respect yapon sa moderator. Kini yung moderator nga kanunay maglingkod kay kapoy magbarok. Okay. Timers. Akong pamatud-an nga kining panudlo sa Seventh Adventist Church nga tuig 1844 ang pagsulod ni Kristo sa labing balaang dapit o sa kini kadakong sayop ka panudlo. Mabasa nato dinhi sa ilang libro Lagda sa pagtuon sa Biblia, Seventh Adventist ni South Philippine Union Conference. Dinhi sa pahina 31 nag-ingon sila sa tuig 1844 si Jesus misulod sa labing balaan nga dapit sa paghinlo sa langit ng santuaryo. Si Kristo mao ang Pangulong Pare. Dayon ang yutan-ong santuaryo kada tuig ang pare mosulod sa labing balaang dapit aron dito i-offer ang sakripisyo sa pagpasaylo sa sala sa katawhan. Dayon ang atong Ginoong Kristo sumala nila ang pagsulod sa labing balaang dapit diadtong 1844. Nganong nanudlo man niini ang mga Sabadista. Ang una yung bersyon niining tuig 1844 dili ang pagsulod ni Kristo sa labing balaang dapit. Sumala sa ilang librong America and Prophecy, pahina 380 mo ning atong mabasa. They refers to Adventists understood that the cleansing of the sanctuary was the purification of the earth by the fires of the last great day, and that this would take place in the second advent. Hence the conclusion that Christ would return to the earth in 1944. Ang ilang yun unang bersyon sa tuig 1844 nga mobalik na si Kristo sa kalibutan. Pero napalpak maning pagtulunan sa mga Adventista, lagi pangunahan ni Miller, dahil apel na po din si Ellen Goldwhite, kay si Ellen Goldwhite, tinunan man to ni Miller. But the appointed time has passed and the Lord had not appeared. The believers knew that God's word could not fail. Their interpretation of the prophecy must be at fault. So giangko nila ng ilang pagsabot sa tuig 1844 sayop. Mao nga si Ellen Goldwhite naghimo og laing bersyon iyan ning gihilot ning sayop. Nga nasayop si Miller nga dili tinuod ng 1844 mobalik si Kristo sa kalibutan. Kung ka ng 1844 mao na ang pagsulod ni Kristo sa labing balaang dapit. Ang sayop gihilot ni Ellen Goldwhite.
Apaw ta na nasakto ba? Dili kay na ako'y manghihilot na tiwasan hinuon ka sa imong piang. So 1844 ang pagsulod ni Kristo sa labing balang dapit. Husto ba na? Kung wa lang unta magsulti ang Biblia sa kamatuoran, masakto na si Mr. Pintilio. Pero sa may giingon sa Hebro Kapitulo 9 versikulo 12, isulat kini niya atong unang siglo. First century ang pagsulat din ni Hebro. He did not enter by means of the blood of goats and calves. He refers to Christ. He did not enter by means of the blood of goats and calves, but he entered, past tense, he entered the most holy place once for all by his own blood. Niining pala nga bersikulo na panghimakak na nato ang 1844 sa Batista. Nga ni atong 1844 kung ang pagsulod, pero matod sa giwali sa balaang kasulatan, he entered. Misulod na siya dito sa labing balaang dapit. Asa man di ay ang labing balaang dapit? Ang tuba, Hebro Kapitulo 9, versikulo 24. Kay wala mo sulod si Kristo sa balaang dapit nga hinimo sa mga tao, nga kopya lamang sa matuod nga balaang dapit. Apan misulod siya sa langit, diin nangatubang siya karon sa Dios alang og tungod kanato. Aduna pa ba'y mas labing balaang dapit sa atubangan sa presensya sa Diyos? Napawa na. Kung sa mana, kung naapa. So si Kristo misulod, nangatubang siya sa iyang amahan dito mismo sa presensya. Kanus ano nahitabo? Tuba, Kolosas Kapitulo, Efeso Kapitulo 4, versikulo 10, busa siya nga mikunsad maura-usab ang mikayab sa lupa sa kalangitan aron lukpo niya ang tibuok kabuhatan sa iyang presensya. Sa ato pa sa pagsaka sa Ginoo sa langit, misaylo siya ngadto sa kalangitan, miadto siya sa presensya sa Ginoo. Mao nga dinhi sa balaang kasulatan sa Kolosas atong mabasa ang giwali ni San Pablo na nag-ingon 3:1, sanglit gibanhaw naman kamo uban ni Kristo, tinguhaa ang mga butang nga tua sa langit, diin naglingkod si Kristo sa iyang trono sa tuo sa Dios. Sa ato pa sa dagsige sumisaka sa langit, human nga siya mitubo sa katawhan, piatubang dayon siya ngadto sa Dios nga amahan. He entered into the most holy place. So nagwali na ang mga apostoles na niadtong 1844 nakasulod na si Kristo sa labing balaang dapit. Mao nang dako nga palpak kining prueba o pagtulunan sa Masabadista nga ang pagsulod ni Kristo sa langit 1844 pa. Kung walang unta kining mga sitas nga atong giprobe, makaingon ko nga husto ang Masabadista. Pero sanglit ato man tuuhan ang giingon sa Biblia that he entered into the most holy place. Sa ato pa, sa wala pang tuig 1844, nakasulod na si Kristo.
Apangutan na kinsa man ni Kristo kaha nga nakasulod sa 1844. Asa man ay miskala si Kristo Mr. Bendelio sa iyang pagsaka sa langit nga 1844 pa man ang pagsulod sa labing balaang dapit. Pero sayop ka na nga pagtulunan dawato nato karong kahaponon kang insakto nga panudlo kining itudlo sa Biblia nga dili 1844 ang pagsuod ni Kristo sa langit kundili niadto pang 1st century sa iyang pagkayab sa langit nakasulod na siya dito sa labing balaang dapit. O kining akong pagprueba suposinte na sa pagpabarug sa tema nga akong kipruebahan. So open ako sa iyang mga pangutana. May hapon sa akong kaatbang brother po Alima. May hapon. Andam na ba ka sa pagtubag sa akong pangutana? Andam na, sige, pangutana. Salamat. Ang imong tema nag-ingon, sayop ang doktrina sa Seventh-day Adventist na mao ang 1844 pagsunod ni Kristo sa langit. Pangutana, gigamit nimo ang lagda sa Adventista sa pagpamatod sa imong tema nga sayop nga 1844 ni sunod si Kristo sa balaang labing balaang dapit. Mabasa ba sa lagda sa Adventista ang pulong sayop ang doktrina sa Adventista? Mabasa o dili? Kategorikal. Di mabasa kaya may kawatan mo angkor nga sa kawatan. Sunod pangutana. Sunod pangutana. Kay dili man dahil mabasa. Uyon ka na imo-imo na to o wala sa lagda sa doktrina sa Adventista. Ako nang giko al kontra pinaagi sa kamatuoran sa Biblia. Kay kung wala pa ni nga kamatuoran sa Biblia, sakto ka Mr. Bendelio. Sunod pangutana. Okay. Kay batod pa nimo imong gial kontra sumala sa Biblia. Mabasa ba nimo sa Biblia nga si Kristo wala ni sulod sa 1844 sa langitong sanctuaryo sa labing balaang dapit? Mabasa o dili? Wala kay kini pagsulat din sa Hebrew 1st century. Akong basahon sa Hebrew 9:12. He did not enter by means of the blood of goats and calves, but he entered the most holy place once for all by his own blood. So natong 1st century misulod na mo nang kanang imong 1844 pilte ko ng palpata sa Bendelio. Objection, Mr. Moderator. Objection. Wala ko nag-ingong mapapasa sa Biblia. Kotsa, dali. Ang ako, objection. Ang akong Moderator's time. Buwan ka mag-object ka. Kotsa, ignon sa naka. Okay, proceed to your objection. Okay. Ana. Okay. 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 What is your objection? Ang akong objection, mabasa ba sa Biblia nga wala ni sunod si Kristo sa labing balaang dapit? Naatay categorical question, answerable categorically. Ni Okay. Britso siya basa, wa siya nitubag sa categorical. Okay. Di yun na mabasa kay sayop na. Kung saan lang ipabasa nimo ng sayop na ang sakto mo maning sa Hebrew. Sunod. 12, he entered the most holy place. Mo nang duha na dahil sakto, kaya mo pa pasakto ng imong 1844. Mo nang di na mabasa kay pirte ng sayo pag pagtulunan ng Mr. Bendelio, hunong na sa pagbandilyoan ng sayo yung pagtulunan. Sunod pangutana. Sunod pangutana. Ingon ka, matod sa mga apostoles, nagwali na ang mga apostoles nga nisulod si Kristo sa labing balaang dapit 1844. Husto itong pagkasultiyaw sa iyo. Sayop lagi ng imong 1844. Orang di yun na mababasa. Ayaw ko pagitae sa butang nga sayop sa Biblia. Kaya husto ng Biblia, imo ikarga na imong sayop pagtulunan. Ang mabasa din basahon na ako para makasabot yun ka. Hebrew 9:12. He refers to Christ did not enter by means of the blood of goats and calves, but he entered, past tense, misulod na, to the most holy place.
once for all by His own blood. Ang sakto nga during pa sa pagwali sa mga apostoles, nakasulod na si Kristo. So kung imo pa nang ipasud ng imong 1844, di na masud kay sayop man na. Sunod pagutana. Ikaw may gawali ka ganiha, kasultira ni ganiha. Na ang mga apostoles nagwali na si Kristo disulod na sa 1844 sa labing balaang dapit. Sayop man di ay ni, matod pa ni mo. Uyog ka ikaw mismo na sayop. Wa lagi magwali ang mga apostoles sa 1844 kay sayop na. Ang sakto kining 9:12 sa Hebro nga during sa mga apostoles gisulat na kay sa Hebro 9:12 nga si Kristo misulod na sa labing balaang dapit. So kanang imong pangutana nga 1844 ang pagsulti pabasa na nimo, di gyud na mabasa kay sayop man na. Pangutana. Ang imong tema sumala sa mabasa sa Biblia o sumala sa dili mabasa sa Biblia? Tuba. Pamatud anako sumala sa Biblia o gipamatud anako kanang imong 1844 perting sayo pa kay dili 1844 si Kristo misulod. First century pa nagwali na nga misulod na si Kristo sa labing balaang dapit. So wa naging pag-asa o puruhan ng imong 1844 nga may sakto na. Sunod pangutana. Kay matud pa nimo sayop ni nga doktrina sa Adventista. Unsa man ay hustong doktrina sa 1844 kasayop man ka ang doktrina sa Adventista 1844 itukan. Di na ako obligadong pagsultian nga husto ka sayop lagi na ang akong katungdanan din nga bungkagon ko na nga sayop pinaagi sa paggamit sa Hebrew 9:12 that Christ entered into the most holy place. Nisulod na siya. So ayaw ko pautanan ng i-prove na ako din ng 1844 kay sayop na siya nga pagtulunan. Imong katungdanan na unya nga imo nang i-prove na correct na. Ang akong pangutana kay ang imong di makonklusive sayop. Rabir ka mo insulting na sayop ang 1844 nga may pagsulod ni Kristo sa sanctuaryo sa labing balaang dapit. Itukan ko na unsa na yung hustong pagtulunan sa 1844 nga dili sayop sama sa Adventista itukan. Di na nako pagtulunan ng 1844 imo na. Ako lang gi-prove din hinga sayop na. Kinagi sa paggamit sa husto nga mga referensya sa Biblia aron mo guba na ng inyong sayop nga pagtulunan kay gihilot ra man ilgiluwat ng sayop ni Miller. O sa ako nang giingon na ay manghihilot nga tiwasan hinuon mong piang no si Hillinger na niwasay ni sayop ni Miller. So pagutana. Mr. Paul, akong pangutana simple. Kay sayop man ang 1844 nga doktrina sa Adventista, makatug-an ka ba sa hustong pagtulunan 1844? Makatug-an or dili? Tubag! Kategorikal. Tug-anan tagani ang 1844 sayop, unang sayop 1844 kay basa na ko sa American Prophecy inyo man agamito ko ni inyo ang inyong unang teaching in 1844 nga si Kristo mo balik sa kalibutan sa tuig 1844 na sayop mo ang interpretation according din na sipyat ay ang interpretation. Ikadong interpretation niyo sa 1844 nga misuot si Kristo sa most holy place na sayop na pod. So ang imong pangutana makatug-an ba ko sa 1844? Makatug-an o kay pitin sayop pa. Okay, sunod pangutana. Kung si Kristo musulod sa labing balaang dapit sa 1844, makahimo siya dili, tuba. Di yun na pwede mahimo nga mosulod siya, kaya nakasulod naman siya. Pagawason pa rin mo sa 1844, para mosulod na po 1844. Nahon siya naman ka. Nisulod na ganin itong first century. Pagawason na po na papasod na 1844. Di yun na mahitabo ng imong ipanagkap, Mr. Bindilio. Ang atong pangutana, Mr. Paul Alima, kung si Kristo musulod sa labing balaang dapit 1844, makahimo siya o dili? Tumaga, kategorikal, makahimo dili? Di na lagi siya musulod na, kaya nisulod na gani, pagawason pa rin para musulod na po. Asa di mo mabasa? Imo din, manugurehon si Kristo. Ayaw, ay manipulate si Kristo. Kristo, gawas na ko, ipabalik ko na po 1844. Posible man na nga musulod ka diha. Di yun, why yun puruhan na may sakto ng 1844 kay naguba na mismo sa kasulatan. Okay. Nga nisulod na si Kristo sa holy place, wala pa gani ang second century sa pagsulat pa sa Hebrew. Sulod pagutanan. O yun ka ba, Mr. Parayman, ang sanctuaryo sa langit
doon ay duha karong holy place o most holy place. O yun ka, sumala sa Biblia, suma. O yun ko ni Ana. Pero si Kristo misurod lagi sa most holy place dito pa sa first century. Gisulat na sa Hebrew 9:12, He entered into the most holy place. Ang sayop diha, bisa pagkatuluhon pa rin mo, holy place, holier place, holiest place. Sayop diha po ng 1844 na misulod. Sunod pangutana. Ang akong pangutana, Mr. Paul Mone, o yun ka ba nga sa holy place na dito ang mga candlestick, o yun ka o suka? Why problema na bro, basta ang pagsulod atong gidebatihan nga dili 1842. Di ang pangutana, o yun ka? O yun lagi Okay. ito. Wa ko isupakan na, ang isupakan nako kanang inyong sayop na pagtulunan. Sa Sunod. 1844 ang pagsulod ni Kristo. Guba na ana, dinhi pa lang sa Biblia. So, Sunod pangutana. Kung mabasa nako sa Biblia na nakita sa usas mga apostoles na si Kristo nagtindo diha sa dapit nga doon ay candlestick nga mao ang holy place dito sa langit, supakon mo yun. wa lagi na problema. Kaya nga naman, holy place, most holy place, ang atong gidebatihan ang most holy place man. Nga si Kristo lagi misulod na 1844. Okay. O sa sayop lagi ng imo Mr. Gentilio, 1844 misulod. Guba naman sa 9:12 sa Hebrew. Matot pa nimo na nasunod na si Kristo sa most holy place. Unya ang holy place lahi sa holy place kay na ang candlestick. Unya uyon man di ay ka nga nakita sa usa sa mga apostol si Kristo nga dito siya sa dapit sa holy place yun na ang candlestick. Uyon asa may tinuod na sa most holy place dito siya o na pa siya sa holy place. Tumaga. Ang tinuod kining Hebrew 9:12 ang imo may sayop 1944. So pangutan na. Okay. Kay matot pa nimo ang Hebreano 9:12. Ang Hebreano 9:12 mabasa nimo nga gikan din siya si Kristo ni dito sa most holy place. Wala ni agi sa holy place. Tuma. Daghan na itong ipangbasa nako nga He entered into the most holy place. Asa man sa gikan sa dang mikayap man siya. Ibasa na ganaw dito sa Okay, salamat. Okay. Para bro, tigbasa ko na ka bro. Ako ngayon tigbasa kay may na magsulti ta nga naa tay tigbasa. Okay, atong gihatag na usab ang kahigayunan sa musupak nining maong tema sa gipabarugan sa Taigsoon Brother Paul San Pablo Alima, sulod sa 15 minutos. Time start now. Okay, mayong hapon mga kaigsunan ko din sa Cebu sa Plaza Independencia. Karon pa ko kakita debate nga nahibalo siyang sayo pero di siya katugad kung siya husto. Nakuha ba ninyong paway? Once mo conclude kag sayo, ito ka na husto. Kaya saan di mo pagkambil sa tao nga sayop na nawa kay maprove na husto. Tinaw, nangutana ta, mabasa ba sa Biblia na si Kristo wala disulod sa 1844 sa labing balaan dapit? Ang tubag niya, di mo basa. Nakasulod lagi. Nakasulod na daw. Mato pa na, kasulod na. Ang pangutan na dito ba po ni siya? Ha? Ha? Mga kaigsonan ng mga kagalaan, nigamit sa lagda. Gigamit ang 1844 na nisulod si Kristo sa labing balaan dapit. Lagda sa Seventh-day Adventist. Pamatod aniya, sumala sa Biblia ang referensya. Gipangutan na sa lagda, mabasa ba nga sa'yo? Why mabasa? Kay why kawatan mo angkon? Wa man ko nangutan na ang kawatan mo angkon bagdi. Kaya ang tuba, mayon tato pangutan na, ang kawatan mo angkon dili. Bila, tutututuba ka. Why kawatan mo angkon? Nangutan ako man, mabasa ba diha? Na sayot ang doktrina diha na 1844 ni Sulod si Kristo sa labing balaan dapit. Why mo basa? Iyon din sila.
Dagan sa gipabasa. Usas gibasa niya Hebreano 9:12. Unya 9:24. Unya ang nindot igsoon, mo nindot. Niangkon siya na lain ang hulagway sa balaang dapit o sa labing balaang dapit. Unya niangkon po siya na nakita sa usas mga apostoles nga si Kristo nakita dito sa balaang dapit pa. Sa ato pa ang Biblia, wala di ay na automatic nagtudlo na ni Jesus Kristo. Kay og Kristo pa, dili daw ta na gidritso, gidsulat nga nakita dito siya sa dapit nagtindog sa duna na diha ang mga kandelero or candlestick. Wala mabasa sa Biblia. Atong basahon. Ato ta sa Catholic version na tinuod nga Sanctuario sa Langit. Hebrehanon 8:5 atong basahon. Hebrehanon 8:5 yung diri. The worship in copy and shadow of the heavenly sanctuary, as Moses was warned when he was about to erect the tabernacle, for he says, see that you make everything according to the pattern shown you on the mountain. Okay, naabay langit tong sanctuary. Naawala. Naa heavenly sanctuary mabasa. Ang pangutana, ang heavenly sanctuary igsoon giyon sa manipaghulagway kay mao man nagipakita sa Dios kang Moises sa diwa pa siya nagtukod og sanctuary dinhi sa syudad. Mani Hebrehanon kapitulo 9 versikulo 1 ngadto sa 3 sa The Living Bible Catholic Version. 9:1 ngadto sa 3. Ingo din eh. Now in that first agreement between God and His people, there were rules for worship, and there was a sacred tent down here on earth. Inside this place of worship, there were 2 rooms. The first one contained the golden candlestick and a table with special loaves of holy bread upon it. This part was called the holy place. Then there was a curtain, and behind the curtain was a room called the Holy of Holies. Outside yun, gisulti ni Apostol Pablo na ang sanctuaryo dito sa langit na gihapon ng kahimtang na dunay duha ka room, duha ka kwarto. Ang holy place na diha ang candlestick. O niya na'y kortina nga nagkaulang, o niya ang luyo niya ng maong kortina ang the most holy place. Sakto to ya. Nagibasa sa Hebrehanon 9:12. Pero sa di pa maabot sa Hebrehanon 9:12, klaro tinaw nga si Kristo dito nakita sa dapit sa may holy place. Revelation 1:12-13 atong basahon. Revelation 1:12 and 13. When I turned to see who was speaking, there behind me were 7 candlesticks of gold, and standing among them was one of look like Jesus, who called himself the Son of Man, wearing a long robe circled with a golden band across his chest. His hair was white as wool or snow, and his eyes penetrate like flames of fire. Asa nakita igsoon sa Ginoong Hesus ni Apostol Juan? Dito
sa dapit nga naa ang candlestick mga kaigsuonan dito sa langit. Unsa gani balik ko nato igsoon ang Hebreano 9 uno ngadto sa 3 ang dapit sa may candlestick holy place mga kaigsuonan, dili most holy place. Ato basahon, balik ko nato. When I turned to see who was speaking, there behind me were 7 candlesticks of gold, and standing among them was one of look like Jesus, who called himself the Son of Man, wearing a long robe circled with a golden band across his chest. Okay, klaro. Ano yan, kaya ang atong tema, Biblia magreferensya. Naay mabasa nga si Kristo nakita dito sa balaang dapit nga nadapit diha ang candlestick. Ano yan, kaya na may referensya sumalas tiba mauna nga sa Selected Messages Book 1 page 125 nag-ingon din in 1844 Christ entered into the most holy place. May pako kaya na ko'y nabasa siyang ningong sayo wag yun yung tao'y nabasa nga sayo. O nga normal man na basta gani kaatbang sa pagtuo di ko na mo yung doktrinas kitubos kaatbang puro ko na sa bisag sakto. Di ba? Kinsa man ko nung tawanan karon nga mutugaan mo yun na sakto ng doktrina niya kaaway kasupa ka sa mga pagtulunan ka sa mga relihiyon. Mauna mga higalang mga kaigsuonan initaknaan sa kahaponon. Isip usakan negative sa tema. Ako lang gisundan siya nga ang iyang pag-iyon ni Dritso si Kristo sa Muslim place dili na tinaw pero dili ko agay ko mapamatod ani. Ako lang gi-correct ang iyang iyon nga gihilot ko nung ni Mrs. White. Di na ba po makabasa si Ellen G. White manghililot? O gani, mabasa na si Ellen G. White mananabang, manghililot pa noon. No? Nga, Salmo 1:5, ang magbutang-butang ta, di na ba ta ka gawa sa silot? O kung sa silot sa Ginoo? Ano, nagpahilot is Paul, alimag ang Mrs. White, muto ko po ko kami siyang, ako nagpahilot ko brad, yan, itiwasan mo kong ampiang. Munang nakakonklud kong na, manghililot si Ellen G. White nga mutiwas pos na piang. Higala, igsoon, pila na oras, may ining takna mga kaigsuonan. Atong na suta, opinion ra ni Paul Alima, ang conclusion nga sayot ang doktrina sa Seventh-day Adventist nga 1844 si Kristo nisulod sa labing balang dapit sa langit. Nga naman, huwag may mabasa. Sumalagot sa Biblia ang referensya. Ha? Nga ni bago ilang kuan nga libro Catechism of the Catholic Church nga ang bugtong mo interpret sa Biblia mao lang ang magisterium nga mao ang Papa sa Roma. Asa ka ha mabasa sa ilang CCC nga ni-declare ang ilang Papa nga sayo ang doctrine sa Seventh-day Adventist nga 1844 nisulod si Kristo sa labing balaang dapit. Kung naay mabasa lang galing nakatabla nga naman nabasa kung sa kontrol man po natural man na nakatural man na pero kaya si Brother Alima buutan kayo ni mutugaan na po na siyang way mabasa no? Now, initak na ang mga kaigsuonan o mga kahigalaan kung di mo gamit kang sayop na di anang gusto kay
Gasige ra kang iyong sayo, wapo ka ipresentar nga husto. O diyan sumala sa Biblia, imong gibasa ng Biblia, pangutan-on po ka, wapo kay mabasang sayop na. No? Mga na mga kaigsunan. Mga nga burden of proof na niya karon, kay negative man ko. Negative ko ano nga tima. Ano nga debate ha? Burden of proof na niya nga mingon na siya. Kung wala sa ako, hindi sa Biblia, nasa iyo ang 1844 na doktrina sa Adventista na si Kristo ni sunod sa labing balaang dapit o yun na nimong kapilihan. Ang mabasa sa Biblia na mga kaigsunan, wailangan, agaw hipuso na, uli ko dumagite. Di ba? O may mabasa, di ko magdali-dalig uli ani, kay pintahonon pa na niya, kay ang iyang sumala sa Biblia ng referensya, ni resulta sumala na niya. Muna, akong tambang ni sa akong kaatbang, amigo kay nako ni, sa sunod nga debate, ayaw gamita ang Biblia kung wag yo'y kay mabasihan diha. Ing na sa sunod nga debate, pamatod anako, nasa iyo, ang doktrina sa Adventista, sa SDA, na si Kristo nisunod sa labing balaang dapit 1844 sumala nako way nabot ang Biblia. Wala ka ng mga anak o ka sa radyo ialamang ni sa nagsilya way nabot ang istasyon kaya imong apil-apilo ng Biblia o di ka makatukan na mabasa sa Biblia na sayop na katilingbag sa mga taong maminaw naghimong-himo ka o ideya na walay pasikaranan sa Biblia. Gibasa nimong Biblia na imong puhunan na ang imong tinuod kay na Biblia na mo pamatod apan napakyas ka kay waka nakapamatod sa Biblia na ang doktrina sa SDA 1844 musulod si Kristo sa labing balaang dapit sayo mga kaigsunan niya di ko nung makahimo mura po na Kristo nga Diyos nila nga di makahimo. Makahimo ba si Kristo pagsulod? Adiling makahimo, magbutay kang Kristo pagsulod. Walay butang, adiling mabuot sa Diyos. Lucas 1:37, basig kinilang Kristo inutil, kay dili makahimo sa pagsulod sa 1844 sa langit ng sanctuaryo sa labing balaang dapit igsoon. Ang akong Diyos makahimo sa tanang butang na si Kristo. Mahimo niyang tanan. Igsoon, higala, negative mo ko. Sa katungdanan sa negative, alang-alang mo yun. Ha? Di ko mo yun. Ha? Kay negative man. Eh sa debate, o sa'y affirmative, o sa'y negative. Ang pakyas lang sa akong kaatbang karon, nagamit o sumala sa Biblia ang referensya, pero wag di mabasa ang iyang tema sumala sa Biblia ang referensya nga sayop ang doktrina sa Seventh-day Adventist na 1844 nisulod si Kristo sa labing balaan nga dapit. Mauna atong hinuktukan mga igsoon. Kamong naminaw karon ang inyo pagtimbang-timbang lang sa debate wala daw kwa ipildi nga naman gawas o magpustahanay mo diha o saan po ninyo pagdeklaran kaya ang moderator di man i-judge ha? Kaya niining debatiha kami ni Brother Paul Alima kami duha pildi ganoon kami may nigasto sa among kaugalingong plito Brother Paul Alima apensa praise the Lord pero ngayon mo yung diha natapla na mo ilipan na mo ang inyong mga plite kamong doang Brother Paul Alima aron dili mo yung tarong na pilde amo na po ng dawaton aron kami puros na po ni daog no? Kaya nga mo din mga kaigsunan ng mga kahikalaan layog sa rason pero way labot ko rason mga higalag igsoon pagpaka na itong Ginoo ayaw mo okay dagang salamat may hapon ka na itong dara
Tagan pag-usap o masipang pagpak ang ato ang negative side, brother. Sige, Mitchell Pandilio. O karon na rin nata sa cross-examination nga magikan sa atong affirmative side, sulod sa 10 minutos. Time start now. Mr. Mitchell, kung kining pagtulunan sa Sabanista nga 1844 ang pagsulod ni Kristo sa labing balaang dapit, husto ni giunsa man nimo pagkasayod nga 1844 ang pagsulod ni Kristo sa labing balaang dapit? Daghang salamat sa simple nga pangutana. Ang tubag is very simple. Giunsa na ko pagkasayod kay niya dinhi sa Selected Messages Book 1 page 125, Christ entered into the most holy place in 1844. Salamat sa nindot nga pangutana. Ang tema sumala sa Biblia referensya sunod nga pangutana. Kanang Selected Message kang kinsa man nga sinulat? Kailin G. White, no, alang-alang po ni sa inyong Santo Papa. O niya, referensya man, wa man naging ng referensya nga, ang amo ng referensya, ang Katolik referensya lang, dili ang amo, dili ang salain. Mauna nga, kay sumala ba sa referensya ang Biblia, mababasahon unta ni mo diri, nga nagtugan po ni nga sayop ang 1844 ni sulod si Kristo sa labing balaan dapit. Sunod pangutana. Sa ato pa si Ellen Goldwhite ra ang miingon wala ang Biblia. Excuse me. Sa ato pa kay matod pa nimo si Ellen G. White ra magkay niingon ug mao na imong source sa imong kasayuran. So sa ato pa si Ellen Goldwhite ra miingon na 1844 ang pagsuod kay sa wa na sa Biblia. Matubag na ko. Ayaw nang sa ato palagi kay apil ko ana. Agad-ibati ko ta sa imo ra. Ang giingon ni Ellen G. White naghatag siya gitsaktong tuig nga si Kristo ni sulod 1844. Ang inyong libro nagtudlo nga si Kristo ni sulod sa labing balaang dapit. Natubag ang pangutana kay ang pagtiba sumala sa Biblia referensya. Sunod nga pangutana. So sa ato palagi kanang tuig 1844 nga si Kristo misulod sa labing balaang dapit kang Ellen Goldwhite ra na nga teaching nagsulti ang tinuod o namaka. Okay, wala gyud na magkaksilin G. White. Nga naman, napamatudan man sa Biblia nga nisulod si Kristo sa labing balaang dapit. Human siya nakita ni Apostol Juan nga nagtuwa dito sa balaang dapit. Mao nang gihatagan lang sa ni Ellen G. White unsang tuiga ni sulod. Kay si Kristo makasulod sa bisan unsang tuiga kay akong Dios dili inyutel. Bisan kanus amo sulod. Ang imo ra yung inyutel kay di na makasulod 1844. Ining Hebro kanos ama nagisulat? O ka ba nga nasulat ni atong unang siglo? Excuse me, moderator. Out of context. Ang tema sayop ang doktrina sa Adventista. Wa gyud nagtima kanus ang nasulat ang Hebro. Ibalik sa tema. Kayo ako kubanan, masaag ming duha. Counter objection, Mr. Moderator. Ang among tema sumala sa Biblia referensya. Nagamit ko ining Hebro aron gub-on ako nang giingon sa ilang maestra nga si Ellen Goldwhite 1944. So ang ako premise kining Hebro nasulat pa ni atong unang siglo o yun ka dili? Okay, rolling sa ko sa duha ka objection. Brad Mitchell, ang pangutana ni Brad Paul is valid. Your objection is not granted. Excuse me, Mr. Moderator. Ayaw pagpahalata. Excuse me. Why? Excuse me, Moderator. Moderator's time. Excuse me. Rolling, oh. Always respect the ruling of moderator. Ganong valid man? Kasi ang affirmative side. Ang affirmative side, naa say right, nga ipangutana ang iyang ipabarog. Gigamit niya ang Hebro sa ipangutana. So naa say right. Excuse me, Mr. Moderator. Tatala po ko ng clarification sa kamay. Clarification sa kamay. Gigamit niya ang Hebro. Excuse me ha. Munispeto ko sa imo, pero ay klaro. Gigamit niya ang Hebro sa pagpamatuod nga si Kristo sulod sa labing balaang dapit. Wala gamitan niya ang Hebro kanos ag isulat.
Inausa man po Sa doon. iyang gipamahayag kadina nga Wala question. sa murag kita naman ikaw tani. Gipamahayag sa atong affirmative side nga first century ni sulod. I-quote niya ang Hebrew 9:12 ang affirmative side pwede niya nang magamit ang iyang mga statement kay siya ang affirmative. So ikaw nga negative, obligado kang mutubag sa claim sa affirmative side. Sakto na. Sakto na. Pangutanon ko niya sa Hebrew 9:12 nga nisulod ba si Kristo wala. Kaya ko pangutanon niya kano sa gisulat. Moderator's time. Please respect lagi moderator. O sabi ito ang si moderate ani. Pamina sa ba? Naminom. Sa man nila duga na mo nilagtugi. Mao naman niya ito ang ruling. Mao man po na ito ang mga rules, reglamento. Once kani, kung mabasa ka og mga argumento sa ng debate, klaro na ang affirmative side kay siya claim, pwede niyang mapangutana ang iyang mga gipaparok. Affirmative side man, unless kung he is negative. Siya man ang affirmative, kanang iyang gipanggamit kay imo man ang gisupak na siya imo man ang gisupak ang iyang mga statement. So kanang iyang imong gipang supakan nga statement, pwede sa niyang gamiton pag balik nimo. Okay, Mr. Moderator. So, ang ruling na to, inahanglan mutubag yun ka sa ang pangutana kay ang pangutana is valid. Okay, Mr. Moderator. Before na ako na ihatag ng pangutana. Ay, sa kadali. Please proceed. Repeat your question, Brad Paul. Gigamit na ako ng Hebrew Kapitulo 12 sa akong pagbabarok. O gisokna ko lang ikaw kung ining Hebrew ba, nasulat ba rin itong unang siglo? O di ka, ganahan mo to bago pinapot sa ako. Okay, ang akong tubag mo ni siya. Matubag na ko na. Pero wata dire ga debate kanus anak gisulat. Pangutan na ako, nisulod ba siya 1844 o dili? Kaya akong topic man mo na. Wa mataga-debate yun din, kanus ang nasulat ang Hebrew, kanus ang, muna ato na lang nagdebatihan, kanus ang nasulat ang Roma, muna ato debatihan. Okay. Wa mataga-debate diha. Ang imong tema, ang imong pangutana, i-coincide sa tema. Ang Hebrew nasulat ni atong first century, wanay lalis. Og sumala din sa Hebrew 9:12, he did not enter by means of the blood of goats and calves, but he entered the most holy place once and for all by his own blood. Sakto ne, dili, kategorika. Sakto na. Wagod na sayop. Pero wa nagsulti diha nga sayop ang pagtulunan sa SDA nga 1844 ni sulod si Kristo sa labing balaang dapit. Walay pitsa diha. Walay pitsa gitudlo lang ni Apostol Pablo nga naay ni sulod si Kristo ni sulod sa labing balaang dapit. Gipahayag ni Juan prior siya ni sulod nakita si Kristo sa balaang dapit. O niya gitudlo ni Ellen G. White nga 1844 siya ni sulod. Sulod nga pangutana. Kay miingon ka man na sakto ang akong gibasa nga he entered the most holy place. Nakasabot ka ba og pulong entered? Okay. E-N-T-E-R-E-D? Wala. Nakasabot ko, Mr. Apolalima, na ang Biblia mo gamit dito sa past tense, nga dili past tense. Sama sa Juan 17:5. I had glory with you. Only a past tense na, pero present tense. Ang Biblia, dili nimo na kuan sa grammar, na imong ikuan ang grammar kay kuan as past tense na siya, nahitabo na kay maglayo ang Biblia. Sa pinadayag isulti nga si Kristo nakita ni Juan dito sa balaang dapit sa pinadayag 1:12-13 diha sa Hebreano 9:12 gipakita lang diha nga si Kristo human dito nisulod na pod sa labing balaang dapit. O niya gitudlo ni Ellen G. White kanus ang sila sulod 1844 kay ang di mo magod sumala sa Biblia ang referensya. Basa sa Biblia o kang Mrs. White nga sayop ang doktrina sa Seventh-day Adventist nga nisulod si Kristo sa labing balaang dapit 1844 aron makabarok ang imong
Diba? Sunod pangutana. Kaya nakasabot ka man kaha og pulong entered. Unsa man ang entered? Wa pa kasulod o nakasulod na? Okay, mutubag na ko. Gipahayag ni Apostol Pablo nga ni sulod. Ni sulod. Pero, wa ningon niya nga dili po na 1844. Pero gisulti ni Apostol Juan prior ana nga tuwa siya sa balaang dapit. O niya gihapahayag ni Diyot aron ka magiyahan nga 1844 siya ni sulod. Kaya ang imong tema sumala mo sa Biblia ang referensya. Kung dahil di ka makabasa nga sayop ang doktrina sa Adventista nga ni sulod si Kristo sa labing balaang dapit 1844. Wa ko'y nahimo nakabarog ang imong tema. Sulod pangutana. Kining pag-ingon nimo kining pulong entered nakasulod na ug dili kay mosuluray pa. Nagsulti kag tinuod o namaka? Nagsulti kog tinuod kaya ipasabot ni Apostol Pablo ni ana wala gahatag siya pitsa. Wala siya gahatag unsang tuiga. Gipahayag niya nga human dito si Kristo nakita sa balaang dapit dito na po siya nakita nga nisulod sa labing balaang dapit o mga tunag ang pitsa diya dire sa Ellen G. White Selected Messages Book 1 page 125. Ang imong tiba sumala sa Biblia ang referensya wa kay nabasa imo-imo ra nga ang doktrina sa Adventista nga 1844 ni sulod si Kristo sa labing balang dapit sayo basta pangingkawat gyud nga makabasa kang referensya o Biblia aron makabarog imong pangutana imong tiba. So sa ato pa uyon ka na nga si Kristo misulod na sa labing balaang dapit sa pagsulat ni ining mong Hebro. Wapo nagingon diha nga pagsulat na kulani nasulod na si Kristo. Wag yun. Di ko kumuyon. Ang mabasa diha nga nisulod si Kristo. Ang mabasa diha gipakita nga human si Kristo dito nakita ni Juan sa balaang dapit nisulod siya sa labing balaang dapit kanusa 1844 Selected Messages Book 1 page 125. Ikaw wa kay nahimo na ako'y nabasa nga nisulod kanusa awan wa kay nahimo Biblia ang referensya wa'y mabasa nga sayop ng doktrina kay kanang pagyuni mong sayop wa'y referensya Biblia ni David nimo kay imo-imo ra nga. Sa ato pa kay miuyon ka naman nga kining entered misulod na dayon gisulat ni sa writer ni antong unang siglo. Sa ato pa uyon ka nga sa pagsulat ni ining Hebro 9:12 si Kristo nakasulod na sa labing balaang dapit. Di po ko mauyon kay wala dahil mabasa. Wala'y mabasa. Ang akong uyunan nagapahayag lang si Apostol Pablo nga human nakita ni Apostol Juan na si Kristo dito sa balaang dapit iya na pong gitudlo nga nisulod na po siya sa labing balaang dapit. Mao na akong uyunan. O niya kaya ang imong tima sa tima pawatudan ko nga ang doktrina sa Adventista sayo sa Adventista sayo o sa sayo 1844 nisulod si Kristo sa labing balaang dapit. Asaw gibase Biblia referensya matapos lang ang tima walay nabasa Biblia referensya sayop ang 1844 si Kristo nisulod sa labing balang dapit kaya ang Kristo nako pwedeng musulod bisag kanusa kay gamhanan siya ang tanang butang mahimo sa Dios. Sunod pangutana. Uyon ka ba Mr. Bendilio nga ang labing balaang dapit mao mismo ka ng kung diin anaa ang trono sa Ginoo? Okay, mutubag na ko. Mutubag ko. Mutubag. Wag yo'y mabasa nimo diha. Nga ang gingon diha sa gingon ni Apostol Pablo ang sanctuaryo sa langit na bahin sa duha. Wala ang dapit o labing bala ang dapit. Hebrehanon 9:1 ngadto sa 3. Wala yun. O niya ang trono sa Dios kung imong tanong God is everywhere. Ingon na nagibasa sa Efeso 4 versikulo 10 nga kahukmanan ni Kristo at sa Dios na atanan. Pero di mo ko ba kauturan nga nisulod si Kristo sa labing balaang dapit human nakita siya ni Apostol Juan na dito sa balaang dapit o diyan itudlo ni Ellen G. White 1844 Selected Messages Book 1 page 125. Sunod pangutana. Asa day dapit sa imo Mr. Bendilio ang labing balaang dapit kung dili ka na mong trono sa Dios? Tubag na ko. Tubag. Ang labing balaang dapit na sa ikaduha na kwarto sa sanctuary. Daghang salawat. Okay, daghang salamat. Leksyon sa
pangutana ni Mr. Alima, nakabantay ba mo, kung mabasa na ako, sa hindi nga referensya na sa'yo ang doktrina sa 1844, pilde, nakadungog mo? Nakadungog ba mo nga nagingot siya, kung mabasa na ako sa Biblia, na sa'yo pa ang doktrina ng 1844 ni sulod si Kristo sa labing balaan dapit, pilde, nakadungog mo? Kaywaman mo nakadungog, pag-ingon niya siyang tema, pamatunan ako nga sa'yo ang Seventh-day Adventist nga doktrina 1844 ni sulod si Kristo sa labing balaan dapit, sumalas Biblia agreprecha, nagtugan sa tinod ng bakat. Di ba klaro? Di ba klaro? Nakabalusi lang sa'yo ang doktrina sa Seventh-day Adventist nga 1844 si Kristo ni sulod sa labing balaan dapit, pero why gigamit ang basihan ng Biblia ang referensya, pero wag ko kadungog kung saan referensya ang gigamit. Wag ko kadungog kung saan bersikulo ha, asa sinadagan. Kanos aman gisulat ang Hebrew. Wag mo taga-debate diri kanos ang gisulat ang mga libro sa Biblia. Ha? Dapat affirmative ka, nigamit ka Biblia, sumalas Biblia ang referensya, sa'yo ang doktrina sa Adventista, 1844 ni sulod si Kristo sa labing balaan dapit, imong gitudlo, imong gibasa, diya brado, inyong, labi na kung inyong basa, among basahon. Pareha na mo gamit sa basa sa Katoliko, pareha gamiha. Di na niya ang kuno ng sinunod silang pare. Huwag yun siya nakacounter. Di ba? Dako kayo itong impact. Dako kayo itong impact. Anong dakong impact? Ilang basahon mismo nagtugan ni-affirm sa pagtulunan sa afirmatibong Adventista. Karon, nahimo ba ng alima? Wala. Niya din yung libro, wala nang basa. Great controversy. Na, kung iyan ang gigamit-gamit, pertigong kubuta sa iyang panghuna-una, kay great controversy ko na. Dakong kasamo. Walang doon siya di doon siya makasabot sa iyang doktor, sa iyang ipamatawag nga sa iyo. Sangok yung kayo sa iyang panghuna-una. Mga mga kaigsunan. Sa Biblia, way mabasa ang iyang tima. O sa iyang tima, be? Negative ba ta? Iyang ang tima dire. Pamatudan ko nga sa iyo pang Seventh-day Adventist nga doktrina nga 1844 si Kristo ni sulod sa labing balaan dapit. Muli ang pamatuod. Sumala sa Biblia ang referensya. Gigamit yung lagda sa Adventista. Abi na ako tuwa na dito. Sa iyo ang doktrina sa SDA nga si Kristo ni sulod sa labing balaan dapit. Wala. Wala. Sa ato pa, ang tema, wala katoy hakaw. Kung sabay akong gubuon, wala katoy hakaw. Pero ang tema pa, sumala lang niya, aperting baruga. Pero sumala sa Biblia, sorry my love, Brother Paul Alima, nawag tayo mahim sa ani Brother Paul. Napliti ko tagwabi, napliti ko lamang taganihan ni Kisibong, mupaulig yun ta nga, makaingon yun, may pahiwala gastuhin. Kay sumala sa Biblia, praise the Lord. Sumala sa Biblia, pero wag ay nakapawatuod, sumala sa Biblia. Samot na sa referensya. Ang resulta, ang iyang tema ni diferensya sa Biblia o referensya nga iyang gibasihan. Pagpaka na itong Ginoo mga kaigsuonan. Pagpaka na itong Ginoo. Moingon ganita nga sumalas Biblia sama sa korte according to these documents. Naago kay dokumento nga makapamatuod. Pag-prove sa imo nga gi-affirm. Pag-prove sa imo nga gi-testify. Aron, dunay kredito, dunay gibugaton sa mga tao ang imong pagpamatuod. Pero karon nga hapon, I conclude na ang sumala sa Biblia o referensya ni Brother Paul Alima, we come to the conclusion na dili sumala sa Biblia referensya ang iyang tema
kundi sumala lamang sa iyang kaugalingon. Higala, igsuon, nindot kayo ang atong pagtulokabildo karon. Ang atong Dios makahimo sa bisan unsa pagkaluya ang Dios ni Paul Alima kay dili makahimo sa pagsulod 1844 sa labing balaan dapit dito sa langit ng puloy-anan. Daghang salamat o maayong hapon kanatong tanan. Dalagon atong pasalamatan dayon. O karon ang last nga mohatag rebuttal atong igsoon affirmative side, Brother Paul at Pablo Alima. Ang nahimo ragyod ni Mr. Bindilio mong pagbandilyo sa iyang sayop kapag tuo. Iya ko nung ipabasa sa ako sa Biblia nga sayop ng 1844 nga nung basaho man nga sayop ng mga edaan. Giunsa nako pag-prove nga kana sayop, gibasa nako ang Hebrew 9:12. But he did not enter by means of the blood of goats and calves, but he entered the most holy place once for all by his own blood. Gipangutanan ako sa nakasabot ka ba og pulog entered? E-N-T-E-R-E-D. Sa nakasabot. Unsa man ang pulong entered? Musulod pa o nakasulod na? Nakasulod na. Sa ato pa, sayop lang imong 1844 pang pagsulod. Kaysa pagsulat ni ng Hebrew, nakasulod naman. Dahil nang imong sayop na argumento sa man na imong Diyos, Brad Paul, wa na day kahong imong sulod sa 1844 o palihon po taka. Kung sa man po ng imong Diyos, di kabalo nga hinlo o ng hugaw. Ano mo gamit mga argumento? Nanaghapra man ka anak. Ang Diyos makahimo sa paghinlo bitang sa butang hugaw sa Levitikalo. Anong gamito po ng 1844 pwede makasulod? Mahimo po na sa among Diyos. Pero ang imo lang sayop nga no, wala sa Biblia nga 1844 si Kristo misulod. Asa na gibasa? Gibasa niya ng selected message. Kinsa man ang libro? Libro ni Ellen G. White. Ipangutang na tahagan nila sa ato pagka ng 1844 di ay na si Kristo misulod sa libro ng Ellen G. White. Basa sa libro ng Ellen G. White. Angay pa rin ang tuuhan ng libro ni Ellen G. White. Kana inyong writer, angay pa rin ang tuuhan. Din sa iyang libro, so mag-iingon din usa sa maghigugma sa mga tao sulod sa 150 katuig sa kasaysayan sa Iglesia Adventista mao ang magtutukod niini si Ellen G. White. Si Ellen G. White nag-edad og siyam, gibuno siya sa dakong bato sa iyang ulo. O sa may resulta, maglabad ang iyang ulo kung mupugo siya basa. Ang imong gibasihan nga statement ka na maglabad ang ulo. Kanang imong 1844 nga giingon Ellen G. White, bunga na sa kalabad sa ulo. Kanang imong maestra gisupak yun ng Hebrew 9:12. Klaro diyo? But he did not enter by means of the blood of goats and calves, but he entered the most holy place. Nakasulod na. Pero si Ellen G. White, 1844 pa pagsulod, asa man day miskala si Kristo. Naglaro-laro din ang imong Ginoo, Mr. Bindilio. Anong tuuha man nato na statement sa imong libro nga si Ellen G. White nga gibuno man na sa bato sa ulo, maglabad man ang iyang ulog pagbasa sa to ba kining imong pagtulunan nga supak sa kamatuoran gitudlo sa Biblia, bunga na sa kalabad sa ulo sa imong maestra. Manang perting duuya gud ang taon ning atong kaigsuonang Sabadista, manang di gyud sila makasabot sa Biblia sa mga konteksto ni ini ang ilang nagtukod sa ilang simbahan maglabad ang ulo at pagbasa. Bunga sa pagkalabad sa ulo. Mo kana ang kamatuoran nga naguba gyud nato. Mo nang dili na mabasa sa Biblia ng 1844 kay sayop na ug mo nang atong prueba. Pero iya kong giingon nga basahon ko na ko sa Bible nga sayop ng 1844. Oy,
sayop naman gani ipabasa pa nimo. O nang gani wa na sa Bible kasayop na. Al kontra kay nasa Biblia. He entered the most holy place. So kanang ilang Kristo nga mao pay pagsulod sa 1844 magduda na kung kinsa na ang Kristo. Kaya daghan man nagpaka-Kristo. Muna nga ang paghilot ni Ellen G. White sa ilang sayop na pagtulunan kang 1844 gibasa nako sa America in Prophecy nga una daing teaching ana nga si Kristo mobalik sa yuta sa tuig 1844 napalpak man ang ilang interpretation naghimo silang bag-ong bersyon nga perting palpaka gihapon nganong mapalpak kay ang inyong gibasihan nga libro sinulat sa taong maglabad ang ulo kung magbasa. Mayang hapon o hinaot, dili maglabad ang atong ulo sa pagpaminaw sa kamatuoran kag ipabuhagay nato karon kahaponon. Dalaygon o pasalamatan nato ang Dios sa kadaugan sa kamatuoran. Palakpakan nato dinhi.